guys. Pagkakaroon guys na ako sa baybay. Ni adto ko sa ubos nga bayan sa baybay guys. Doon na manabuay. Nagulat ni siya guys og kinsay mo tumod. Padayon ko dito sa ubos guys nang ni tanaw ko sa ubos sa bahin sa baybay. Arang tinawa ani guys. Mintras kawa pa maabot ang mga mananagat guys, ni subay-subay ko sa daplin sa suba. Ang gianinaw og unsay ako makita ani guys. Doon na ba isda aning galangoy-langoy. Dahang lumot aning amuang suba guys, naniba ang mga gagmayng isda. Mga dineng ang mga isda ani anhi sila manganak. Ani mamiso guys kay daghamang lumot. Ikaduha di pud mamatay kay way bawod. Murag safety ang mga seedlings ani sa isda. Mo nang nay gajaro-jaro jud aning ilalom sa may suba. Lumuton laman guys, pero tinaw ang tubig. Naidaghang isdang gagmay nga langoy-langoy guys. Og bawog saning mga isdaan ni. Di pa man halos maklaro. Mo ni parte sa suba guys nga mag-usab-usab ang iyahang porma, usay malalom, usay manabaw tungod na sa pag alsa sa mga dagkong baod. Mo nang itaban ang mga bunbon, mo ni nga makahimo jud og porma sa ato ang baybayon. Mo ni pormas tabok guys, lahi na pud ang porma no, pormas kinayahan. Ang dapis-dapis ra sa bawod ani guys, maoy makapahimo niyang design. Makalinga po tan-awon ning iyang mga porma guys. Aning mga tunga-tunga guys, murag di na siya matugkad, lawom pagyupod na siya. Isag nga nang sitwasyon pro lawom jud ang isika nas tunga ana. Ang isikadaplin ra na bunbon ani guys, pero kung mo tunog ka sa bunbon, murag mo tidlong pa doon ka sa ilalom ani. Munang hadlo kaayo kung dunay mga bata nga maglakaw-lakaw aning kilid sa may bunbon kay madiretso jud sa lawom nga bahin sa suba. Munang bantayan gid nako guys ug way mga bata ani mag ligo-ligo aning suba. Way kisaw guys, wa joy ingon nga dapyas nga bawod kay kini hunas na gyud ni siya. Dunay mga isda ni sa ilalom guys. Anhi mangitlog ang mga isda ani, mao na nga kay linaw man naluok. Mo ning ani ang isda ani maga itlog. Wa pa joy mananagat nga niabot guys. Sayo pa ni. Si Tiger guys, ug asa ko na adjud siya oh. Tiger. Tiger.
Malingaw lang po kani akong iro guys, kay bisig yun ani rin ni siya. Dili po ni siya yung magpabuyag. Ang gikuhaan o view ang sa may tulay guys. Ka blue siya, lawom jud ani guys. Di ni matugkad guys ang iyang gilabmon. Unas lang ni siya guys. Mo nang gamay ra ang dagat. Naginanay jud og ka pangpang jud ni siya guys. Murag hadlok jud siya atong ba ning isi ka kilig kay mo diretso kas ubos. Wa man day tumao. Daghan pag sobra sa kawarang. Aduna na ni abot guys, mamukutay. Giguyod lang nila ang ilang mga sakayan kay nabaw na manggod. Ikawasan na nila guys. Mo ni amo ang silingan nga mananagat. Ang bugtong nilang panagat guys, ang pukot. May ning pukot guys kay way mula ka way puhunan, kugira. Pero bulto po ang ilang puhunan ani guys kay mahal po daw ang tingga og nylon niini. Mo ni nga nagdapog bintaha kay kung wa jud kay kapuhunan makalaw jud ka ani. Ubay-ubay sab ni ilang mga kuha ani guys kay maora man ni ilahang yung pangita. A few moments later. Guys, ni uli na jud si Mister. Nidunggo na siya guys. Namalang rin na siya og panagko guys. Medyo ni babaw diri sa baw de sa baba sa may suba guys kay ni hangin na so kay nababot guys kanaugan na lang ni Mister kay basin og musabod ang ihang ihi mahubot unja mo nang yang gikanaugan guys gibaklay-baklay na niya padung diri sa may nabaw suod sa may suba. Miabot na po si Alvin guys, gapaturatoy o padagan. Wa ko kahibaw nabay isda ni si Bert guys. Gisugat siya sa mong labasero. Ang botog ni abay ko ani. Dunay pagi guys. Duna po'y gamay. Wala na yung isda guys. Pagi o usa ka buk isda.
Samantalang si Alvin guys, mo niyang isda. Patok. Isdang patok. Padayon sila nga gadajong guys. Gigujod na nila ilang pambot, gidadon jud nila ris ibabaw kay kung ibilin ris baba guys, may posibilidad nga maanod. Kay layo raman sa mo ang balay. Mo nang kugihan jud nila guys og da dito sa ibabaw. Kay basin og disgrasya na hinuon. Ang kang Alvin sa kayan guys, gibilin niya sa may baba sa may suba. Agkahon ra yang gidala guys. Kaya tiaw ba arang bugata mag iyong sakayan di gibilin ra sa may suba. Amo ajud guys gi agwanta jug alsa-alsa ag lubot kay aron dili mosagyad sa may bunbon. Gidadyo dito sa puok guys. Amo ni kuha nila ron guys, gamay ra wa pa swerte. Basin ra og mapon guys.